Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Bulahan katong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kun biay-biayon ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Kamo ang asin sa katawhan. Kun ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang ilabay unya tunog-tugnuban sa mga tawo. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tawo aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala akong muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto. Ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga muingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran. Unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kun may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa
ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug bilangguon kaniya. Ug magpabilin ka didto hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babayi uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini ug ilabay, kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga kinsa katong mubulag sa iyang asawa bisan wala magluib kaniya, makasala kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa kun magminyo kini pag-usab. Bisan ang mga sawa kaniya makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Ginoo. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun musaad ka. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios, o sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, o sa Jerusalem kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa kalugas nga buhok. Ingnan na lamang oo kun oo, o dili kun dili. Kay kun may musubra pa niini, kana gikan na sa yawa. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pangilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pangibabaw. Kung may mamugo sa pagpakuyog kanimo og balig usa ka kilometro, himoa kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kun ang inyong gihigugma mao lamang katong mga tawo nga nahigugma kaninyo? Dili ba bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man niana? Kun kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala mo ila sa Dios nagbuhat man niana? Kinahanglang magmahingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit.